Straight to the point. Karon mahigala ang ikatulong adlaw dayken no sa pagbombardiyo mga kaigalaan sa puwersa sa Israel o sa US ngadto na mahigala sa Iran o ang pag-retaliate mahigala dunay retaliatory attacks mga higala nga gihimo kung pagbaos mga kaigalaan ng Iran ngadto sa mga silingan nga mga lugar nga dunay mga US military bases. Straight to the Kadaring point. pagtagad lubutaga mga kaigalaan sa atong uban usab nining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the Ang point. epekto, makaingon ta may layo raman ang Middle East, layo raman sa Pilipinas, ha? Pero mga kaigalaan bida, ha? Matata karong buntag mga kaigsunan, unang epekto ang gasolina pulting mahala na. Straight to the point. Presyo sa mga produktong petrolyo ni saka na sab karong sugod karong mga orasa. Ang presyo sa gasolina mosaka og 1.90 matag litro. Ang diesel 1.20 matag litro ug ang kerosene 1.50 ang matag litro. Straight to the point. Ikawalong simana karon sa subsob nga pagtaas sa presyo sa gasolina o ikanapong simana na sa pagtaas sa presyo sa diesel o ingon man sa kerosene. Straight to the point. Expected mga kagalaan nga mutaas pa ni gumikan mga sukit di paminaw ining kagubot sa Middle East. Straight to the Sa point. makunoy ganahan mga higalag pangumprag lana dito mga panahon na. Kanang atong mga seamen mga higala kanang atong mga nagtrabaho mga kaigalaan nga mo makuha na mga gasolina, mga krudo, dagko ka ng mga tankers, barko may galang paggamiton. Isa may mo adto nga gubot man. So mo adto ka lekin kapitan kas barko o ikontrata ka nga magkuha lana dito mahigalas Middle East. Tingaling mo sugot ka pero dako yung bayad, ha? Straight to the Ay point. kinabuhi man mahigalay naka-attach siya ron. Og ugaling mahigalag mo sugot ka doon na po yung mga escort. Mosamot ka na kubayron ang kumpanya na. Kaya daghan matagbayran, ha? Karubutaga tagan-tanig pagtagad sa atong uman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Subay sa kabalak ang krisis sa supply sa lana tungod sa tensyon sa Middle East ang Kapitolyo ug ang lokal nga kagamahanan sa dakpan sa Sugbo ni paniguro nga dunay igong fuel supply sa krudo sa mosunod nga duha ka buwan nga magamit sa paghatod og serbisyo ngadto sa katawhan. Straight to the Basig point. mapiktaran po ni ato mahigala mga basic services. Ang Department of Migrant Workers ug Overseas Workers Welfare Administration dinhi sa Rion City nagbutang og help desk sa Mactan Cebu International Airport aron mo assist sa mamauli nga mga OFWs gikan sa mosunod duha ka mga buwan nga magamit sa paghatod og serbisyo mga higala, no? Mamauli ning uban, mo assist ni mga higala nga naa sa ato mga airports kay daghan ang mga OFWs nga gusto na mamauli gikan sa Middle East o sa mga OFWs nga naapektuhan ang biyahe paingon sa maong rehiyon. Straight to the point. Sa natad sa ekonomiya, porbida, dakong epekto sa mga kailangan kay daghan ang mga flights dito sa Mactan Cebu International Airport, dito sa Ninoy Aquino International Airport, nga gipangkansilar, nga mungadto padong mga higala sa Middle East. Kaya tanig pagtagad lubutaga, unya daghan tag mga Pinoy nga naa anang maong mga lugar. Straight to the point. Samtang sa laing bahin, mga business leaders sa Sugbo ni pahimangno nga mo resulta sa pagtaas sa inflation ang tensyon sa Middle East. Straight to the point. O kung kini magpadayon, dili mapugan ang dugang pagtaas sa presyo sa lana nga makaapekto usab sa ubang mga panaliton dinhi sa atong lugar. Straight to the Tungod point. mahigala sa domino effects usab mga kahigalaan. Katanig pagtagad lubutaga mga kaigsunan sa atong pabanuban nining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the Kay point. once lana na mahigala mo ay mutaas, automatic nga matakdan ning uban. Matakdan doon ay domino effects mga sukit tig paminaw. Samtang sa dugang mga balita sa abroad, unom na. Diri sa may Kuwait ay tulog yun ka mga F-115 nga mga fighter jets. Ang sa US fighter jets mga higala ang nangatagak mga sukit tig paminaw human gitirahan. Sus friendly fire man di ay mga sukit tig paminaw doon na gihapoy sipyat gyud ay. Straight to the point. Kining friendly fire mahigala, di gid malikayan bisa pag ganing mga high-tech na bat ang nakaigo nila mga sukit tig paminaw. Kining maong mga fighter jets, mga high-tech laban nga mga fighter jets sa Amerika didto sa kawanangan mahigala sa Kuwait. Ang Kuwaiti mga higala nga armed forces, wa sa magtuo nga American Armed Forces to. American jet to mga higala mo hinungdan nga ilang gitirahan tulo ka buok ang nangatagak. Straight to the point. May gani mga higala kay ilang nga mga piloto abdik ay naka-eject o nakakuha dayon sa parachute mga higala. Pag eject automatic dayon ang parachute mga higala ni eject og naluwas kining tulo ka mga piloto. Straight to the point. Paita no mga kaigsunan may gani kay pagkatagak sa nila kay friendly fire man naaraman mahigala sa
jurisdiction sa Kuwait, pagkatagak dito sa ubos, igot na pa sa luwason. Ang problema mo na Ken, og tagak ka, ngadto ka katagak sa Iran, adi gyud ka maluwas dito. Ni katagak sa usa ka piloto, tiwasan kay ni kabot sa ubos. Straight to the point. At ring pagtagad rubutaga sa atong pamanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa kauluhan, bisan nagkagubot na mahigala sa Middle East, porbida, grabe na kayo. Ang problema na to, mga higala dito sa Middle East, more than 2 million Filipinos ang naananarbaho diha. Number 2, ang presyo sa lana, musaka mga kaigalaan. O nya number 3, mamauli ning uban nga mga ato mga kaigsunan nga na dito dakong problema sa ekonomiya, mga sukid dig paminaw. Daghan nga dagko nga mga problema ang giatubang. Dili lang mga higala ini mga nasod nga didto nga involved mga higala directly, but kita bisag layo nila apektado ta pila ka pamilya ang nagsalig sa ato mga OFWs nga naa manarbaho diha sa tunga-tungang sidlakan. Straight to the point. Pero ang gikabisihan sa gobyerno may gala, impeachment ni Sara. Ato lang ni agi katawa mga sukid dig paminaw gihapon ha. Sa kauluhan, duha ka mga impeachment complaints batok ni Vice Presidente Sara Duterte gideklarar nga sufficient in form. Straight to the point. Iwasunon lang ni mahigalag, sufficient in substance ba? Tuloy-tuloy ng impeachment ani kung unsa manggaling. Kaya tanig pagtagad doon, tanawon taon sa ibuto mahigala sa mga congressmen. Sa House Committee on Justice, may labot mahigala sa sufficiency in substance. Straight to the point. Samtang Senate President Pro Tempore Panfilo Ping Lacson nagtuo nga mahimong sirkos matod pa ang investigasyon sa Senado kung imbitahon ang 18 ka mga Marines nga niangkon nga nahimong bagman o tig-deliver o dimalitang mga kwarta ngadto sa pipila ka mga opisyal sa gobyerno. Straight to the So point. why planos Lacson nga iyang imbitaron Ken? Kining mao mga Marines. Why planos Lacson katong usa ka Marines mga higala nga membro sa Philippine Marines nga kadto si Orly Gutisa pag adto pa nga kaigalaan na imbitar to kay ang chairman ato sa House Committee sa Senate Committee on Blue Ribbon. Mao pa man sa Marcolita mo to nagkasulti to sa Orly Gutisa. Pag puling Lacson wa na ug matud pa mga kaigalaan toy ayo kay ang notaryo dunay diferensya. Karon nawa tong usa ka Marines mga higala gipulihan og 18 ka mga sakop sa Philippine Marines. Ang notaryo klaro na gyud ingon sa Lacson ayaw lang kay masirkos. Taon sa naman yung kalakiha ron ha. Karabutaga tagad pagtagad sa atong pamanuban ining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Samtang Ombudsman Jesus Crispin Rimulya ni angkon nga gikatagbo ang pipila ka mga staff sa International Criminal Court. Apan ni klaro nga nahitabo kini humana na aresto og napadana sa dahig si kanhi Presidente Rodrigo Duterte. point. Straight to Ato the sa point. tagad pagtagad mahigala ang atong paghatag og padayon mahigala nga hisgutanan labot ini nahitabo karon nga pag-strike sa Israel mahigala og sa US didto mga kagalaan sa nasod sa Iran og ang pag-retaliate sab sa Iran mahigala sa nagkadaiyang mga kanasuran. Of course apil mahigala nini ang Israel nga maoy ilang kunta sa gyud mga sukid di paminaw. So live karon gikan sa Jerusalem ato mga higalang Jerusalem sa Israel mga sukid di paminaw si Imat Kanyete Israel sa iyang kuan sa man Iman. O sige, gamay lang kay mga higala ha. Atong tagapagtagad mga kahigalaan. Si atong i-check tas nga pikas nga linya mga higala kay atong pangamustahon dito. Okay, gamay lang. Okay. Da si Imat sa atong pikas nga linya mga higala tagan-taga pagtagad mga kaigsunan. Lahat ng tanong. Straight to the point. Hello Imat, maayong buntag. Live taron sa DYHP o sa IFM. Hey sir, may buntag sad. Maayong buntag. So kumusta man ka diha? Namo karon sa Jerusalem? Yes, now diri sa Israel karon is alarm. Nag-alarm karon. Right now nag-alarm. Oh, So sir, okay. need kong mutago sa bomb shelter. Oh, sige, tago na sa diha. Unsa orasan diha karon? Alas mag-alauna na. Launa na. So sige alarm Kinabati gid. ninyo ang alarm Oo, karon. maron ang alarm. Grabiha no? So kung mag-alarm Oo, pasabot need ko. ko. Sige. So need kong mutago. Ang among silingan diri sinaraman diri bomb shelter ang silingan. Oo. So gala mo tago may one nga mag-alarm. So need na mo mutago. Okay. Sige. Amping mo diha.
So, Sige. karon hapit na mag-alaunas kadlaw no kay ang inyong oras diha mas advance man tayo sa Pilipinas kay karon sa Pilipinas alas 6:40 na tas kabuntagon. 6 hours ang gap na to diri. Oo. Ikaw dili sa Pilipinas imat asa dapit inyo? Sa Leyte ko, sa Albuera, Ormoc. Leyte. Okay, susulingan na ta. Bye-bye tong amo. Okay, tago na sa diha, tago na sa. So, Okay, so naa sa bomb tapos, shelter ron. Unsa man kalayo ang bomb shelter sa inyong balay? kuan ra, mga 2 minutes walk ra dool ra siya. Okay. So nara akong makauban diri po this Pilipinas sad ni siya. Mm. Silingan ra mi. Oh, maayo. So na mo sa bomb shelter town. Hi, good morning. Oo. Oo. Good morning. Stilan, good morning. Okay. Sa balita. Se. Mm-mm. Oo. Attorney Rufil Banyok sa DYHP sa Cebu o sa IFM. So at least nana mo safety na mo nana mo sa ilaw, nana mo sa bomb shelter karon. Safety na mi diri. Ang among kabalakan, ang among employer, among mga alaga kay dili na magmadala. So ubay-ubay na sad mi diri, ang mga tao diri manulod ra po diri, mga tilingan na alarm na pod. Oh, alam na So po. massive ang ginabutang diri nga kuan extreme. So daghan og gipada nga mga ballistic missile sa Iran karon. Mm. So sugad sa pagkasabado. So mo ni among Oo. senaryo diri. Okay. Sukad pagkasabado hangtod karon among senaryo ani ta gabi. So need na mo gid mo tago kay dili mi mo tago gyud. Now matimingan nga maabtan mi sa missile. Mm. So, okay. Sige, tago. Sige, mabati na mo diri ang inyong alarm diha. Sobra. Tapos nabati sa ng buto sa langit. Oo. Gusto tayo lig mo buto gani sa langit mo ang balay gyud mo tandog. Oo. So ang mahitabo ana kana na ang pero lawom na underground no, lawom kay na inyong bomb shelter. At Di mo po safety. na mong kadlokan diri kay ang bomb shelter na mo diri kuan ra dili underground. Ang underground dai layo pa man diri. Oo. 10 minutes pa man imong daganon ug mo jud ka sa underground. Ang ngali sa mga mong gibuild ni siya nga gamay. So pang safety ra pud ni siya pero og matimingan yung maigo ni wa mi swerte. Pero mapanilipod na lang ni siya og manay mga debris nga matagaf gikan sa kuan pagboto. Oh, ang importante lang sa mga debris lang. Mo na importante. So kumusta man ang inyong mga basic Oo. needs ya sa kwan? Bomb shelter ni one na siren, magawas na pud mo. 10 minutes maghuwat mi sa mando sa message nga pwede na manggawas. Oh, okay. So kung magsigig, Bisod among sitwasyon diri. Oo. So kung magsigig siren, ana lagi mo sulod. Walay tulog, walay. Magsigig siren nga rin rami. Magpaabot mi diri og mga kuan. Usay ang uban nga rin na matug sa bomb shelter. Oh, way kumpiyansa. Mm. So kumusta man unsa may aksyon sa atong gobyerno sa Pilipinas sa atong mga Pinoy nga naa diha? Ipangtawagan mo sa atong embassy unsa may ilang mga kuan? Sa airport. Okay, wala man poy kuan. Kita ko ni ma'am sa secretary sa embassy na ilang gitawagan tali o ilang gi-confirma kung open ang sa Egypt na airport. Mm. Pila Pila- ko na pag-giho ng mga kuan mag-repatriate. Oo. Pila na magkakatuig sa Israel? 4 years na. 4 years na. Okay. So kumusta man ang mga Pinoy na to diha uban? Kumusta man sila? Gusto sila mamauli or okay ra sila diha? Okay ra mo diha nga di lang sa mamauli or gusto nang mamauli ari lang agi sa Egypt? Mostly dire ang nag-vote kung gusto mo uli, daga gusto mo uli kay lalo na sa Tel Aviv kay nami usa ka kababayan na matay baya. Oo Si na. Mary Ann de Vera Oo. namatay. So dagan kay nahadlok siyempre grabe ang ballistic missile. So bisag gani ako nga rin
ayo raman sa mga pero we stay lang gapon ko diri. Sa Mm. gisod kaayo. Mm. So ikaw sa may plano nimo, wala kay plano nga mapauli? Wala sad kay plano mapauli basta mo tago lang. O importante lang. Pilipinas lisod kayong kinabuhi sa Pilipinas. O sus pagkakaron, medyo kuyaw na diha karon kay naay mga missiles, mga ballistic missiles gikan sa Iran. But kung ikaw may pasultion sa pagkakaron mura og mopauli ka sa Pilipinas or dili, para nimo di lang sa. Or ganahan na kang Dili lang muli. sa mauli. Okay. Mag-stay lang gyud dire inig nay alarm gyud dako gyud tabang sa cellphone sa alarm kay mo may mag paibaw nimo og naay kuan mga missile mo nang mudagan na lang gyud ka motago. Okay, so at least ang inyong mga cellphone siya, og mo alarm aside sa kanana ang siren, ang inyong mga cellphone sad mo detect sad mo kuan sa dayon. Nasa mga message nga mo kuan nga delikado mo tago na. Oh, mo alert dayon mga 5 minutes or 10 minutes mag-notify dayon diretso sa cellphone nga kailangan mo tago na dayon sa bomb shelter. Mm. So dinaganay dayon mo ngadto sa bomb shelter. Oh. Kaila mo ato ni karon kuan? nagsinag Mm. kisa sir. Kaila mo ato ni Mirian Velasquez Rivera or wala ra? Wala. Pero akong mga amigo, amiga, kaila sila. Friend Oh. nila si Mirian. Oo. So wa siya makabot sa bomb shelter mo na kuha na mo sa report, wa siya kabot sa bomb shelter mo tong naigo sa kuan. Missile. Oh. Ang base ato, ang details ato, kuan daw, yang gitabangan ng iyang pasyente kay naka-wheelchair man. So, Mm. wa tali niya nakayag dala sa bomb shelter, wa po siya nakaabot. Ang ato naigan siya, gyud. Mm. Na timingan, gyud. Ang uban nga mga inyong mga ang inyong mga pasyente nga mga tiguang na kayo, unsa man sila, di mo pabilin na sila, di na sa mo dagan sa bomb shelter? Oh, last time, gitagaan ko consent sa pamilya na iligtas na akong kagalingon. Kaysa, bisag luoy kayo akong tiguan kay si Lolo is 95 years old na. Mm. So lisod na pud kayo siya dalhon sa bomb shelter like kinani magdagandagan. Mm. So basig more man po'y kamatyan ni Lolo. So ang giingon sa pamilya nga unahon dyan akong kagalingon. Oh, at least tagaan na kag consent nga luwasan na imong kaugalingon na lang din ha. Oh, luwasan mo tong kay og wala po'y consent sa pamilya mahog po tag negligence makasuhan pud ta og kasi may tabo sa tiguang. Mm. So na may consent sa pamilya mo nang okay ra ko sa akong kagalingon akong kuan safety sa akong kagalingon. Oo. So ini kahuman og mowa na ang siren, og mowa na ang siren magpaabot mo mga 10 minutes ina na una mo manggawas. Karon ning gawas na mi kay ang uban nga mga Israeli ning gawas naman sila sumusunod lang pug kanila karon na nako sa balay. Oh maayo. So, dool ra man. Oh, duol ra di kayo. So at least na mga bomb Duol shelter nga duol ra. So Pero akong gikadlokan kay dili man gud ingon nga ako ano ra siya concrete ba. oo. So ang bomb shelter gyud namo diri nga underground is mga 10 minutes pa so layo pa imong dagganon. Oo. So, dili So kinahanglan nga ma-train gyud kag ginaganay diha og nay kwan. sir. Oo. Oh, nampo na lang gyud kay wa gyud loy kayo. Kanang inyong lugar karon mas kuyaw na din ha. Ang kinaaman mo sa Jerusalem, dako man na nga city ag katong Tel Aviv ug kini Jerusalem mo ni bantayanan og dako. So ikaw na ka sa Jerusalem nga area. Na ako sa north. I mean, ang tanan man sir, I mean ang Tel Aviv, ang Jerusalem ug ngari sa Haifa, tanan og once na magpasod jud sila rockets, ang missile, tanan nga lugar sa Israel ilang kuanan. Munang alarm jud, munang nagbutang sila extremely kay daghan kay nga mga missile. Oo. So ang hitabo karon sige ang buto-buto, sige ang siren, sige ang mga missile gikan sa Iran. Mm. Pero at least na-intercept pa nila sa Iron Dome, na-intercept sa Iron Dome sa Israel. Oh, may nakanindot kina intercept sa Iron Dome pero ang uban sir wa gyud karon no buto-buto gapon pero dili party sa mo kayo. Ug narito dapita ma-alarman pero mabati gapon nimo. O sunod na giuban nga Bisag mosipyat, mga- dili masagang sa Iron Dome. Oo, dili masagang sa Iron Dome. Okay, so sa imong gibantayan dito na itiguang anaan ana ka nabalik sa inyo unya ang imong mga amo pila man mo kabuk sa balay. Duha ra mi ni Lolo. Kami ra man duha ako rang gibantayan si Lolo. Di niyang mga anak pod dahil lahi pug balay. So anak kanindot sa ila kay na sila kaugalingong shelter silang balay na concrete sa ila. Yang ari kay Lolo kay wala kay old naman ni nga balay.
So kailangan pa jud ko mudagan. Okay. So doon na yung mga balay din ha, nga di na kinahanglan mo dagan pag bomb shelter kay ilang balay gi kuan na daan. Gi cover na may daan o kuan, concrete na. concrete na daan. Mm-mm. Mm-mm. Okay, okay. But doon na kuno yung mga kuan ha, ang mga civilians na gibalik og tawag nga mo balik sa pag-serve sa army ang mga reservist. Mga reservists gipasuod na sila ang uban katong mga piloto. Oh. Pero ang nakanindot lang kay para sa ako nakanindot lang inaning mga ballistic missile kaysa anang mga terorista gyud nga makasulod gyud sa kuan sa lugar kay mapatay gyud sila. Mm. Katong last na 2024 October. Oo. Motoy daghang patay adto nga time. Katong pagsuod nila katong October no, October 7. Mo to daghang patay. Pagsuod mga terorista daghang patay natay mga 5 ka Pinoy adto nga namatay. So asa may kuan katong gira sa Israel versus Hamas. Asa may ma-compare nimo sa pagkakaron? Asa may murag mas kuyaw ang katong Israel versus Hamas sa Gaza or karon nga Iran? Pareho ra gid sila. Pareho ra sila pero mas para sa ako kung zero ground na gid katong yung kuan katong Hamas ug katong musod ng terorista kay direct mga nga to pwede ka sudlon sa balay og patyon kadayon. Ang kaning ballistic missile kay makatago pa man ka kay maka-alarman. Oo, mao no, at least maka-alarm pa. Kunya makasagang pang Iron Dome, ang uban mo sipyat lang gyud, busod lang gyud ang uban. Nasipyat lang gyud. Oo. Kay sa 500 nga gipada nga mga ballistic missile gikan sa Iran, so naray mga 99% ragi ma-intercept ana nagiuban nga mulihis. Di gyud malikayan nga kuan. So, sige na kada kay sa imong 4 years nga experience, sige na ka-experience og gira diha sa Israel kumaho na. Mao naanad na lang gid miss alarm ni usay kuan gid kulba mo tago na lang yun. Oo. Unya ang ilang mga giingon nila nga pa kuanan na lang kuno pabagtikin ng ta guardian angel ani. Mao gyud. So kumusta imong pamilya diha sa kuan, diha sa Leyte? Gusto na ko palion. Naginila kay ito akong mama ug akong mga anak kay gusto na ko palion. Unsa man imong schedules pag uli? Kada tuig ka mo uli, kada duha ka tuig or unsa man? Sa pagkakaron kuan duha ko ka tuig mo uli nya sa pagkakaron nga gubot-gubot murag lisod pa kay uli. Oo. Kay once kausara ma once entry raman ka diri sa Israel once nga mo exit ka dili nakakabalik diri. Ang ubang mga Pilipino nga gusto mo mauli, daghan pod sila. Ang katong gusto mo mauli na. O karon nakita na ako sa listing sa mga repatriate daghan-daghan na po ubay-ubay na pod. Oo, pero gusto mo uli sa Pilipinas. So wala may abli ang mga airports on aras sa agi sa Egypt unsa may ilang plano? Kay last time nakita na ako kahapon ng interview so close man ang mga borders, mga airports sa Jordan, then sa mga Dubai or anything. So ang ilang gipilian ang Egypt. So ilang i-check ang Egypt kung mag-open ba daw so ngadto paagid ang mga repatriate. So kumusta man ang Pilipinas. assistant sa gobyerno nato sa Pilipinas para sa inyong mga needs diha? So far karon wala pa ko nakita kung unsa ilang mga plano, kung pila ilang ikuan or tabang sa ano pero katong sa una ning duman ako dako po ilang hatag na tabang gikan sa UWA. So karon wala pa nila gibanggit kung pila ila ikuan. Oo. Kung sa ilang tabang. Ang importante kato mamauli, nga gusto lang gyud mo mauli na gikakuyawan na at least makauli lang sila. Katong gusto mo mauli. Oo. So unsa may pamaagi diha? Kumusta mga businesses din ha? Ang mga mall diha, ang mga kuan, panalitan inyo mga close yun. karon is extremely man ang kuan karon alert gikan sa Homefront Command. So ila jud sundon so close tanan ng mga mga negosyo tanan. Unsa may pamaagi ninyo inyong mga grocery, inyong mga bugas, unsa may kalaki magpaandam na udaan, unsa may pamaagi diha ron og close ang mga groceries? Kuan gikan sa employer sanay ubay-ubay pod once nga murag mo hilom lang bisag sa katunga sa kaadlaw mag-open ang mga grocery store so i-close na pod nila after. Sumurag kuan day mo hilom gamay mo open sila og wa nay mga sirin mamalit pod walay panic buying ra pod. Katong pagkuan gikan sa pagera kay nag-abiso man ang kuan ang leader diri na magkagira mo nang uban nagpalit na daan mga stocks. Oo. So nato panahon na
gipandam na mo daan nga mamalit na daan kay Sabado man to ang pag-attack sa Israel ngadto US Israel dito One sa week Iran. before, 1 week or 3 days before nag-abiso na ang mga sa IDF sa Home Front Command na kailangan na magpalit og may ani, kailangan na ipag-andam. So namalit na uban mga tao. Okay. So pag ingon dili lang i-detalye nga unsa pero ingon la mo daan pamalit na la mo daan inana no. So mo to nga kuha na. So kamo ni Lolo nakagrocery na mo daan ana may mga pagkaon Lolo diha. Oo. So far namalit na mi ato nga time. So nakaipon-ipon na sad mi. So basin ugma og dili na kayo ug mahilom-hilom ugma basin mag-open ng grocery or uban nga mga establishment. Pero sa pagkasabot na ako kay extremely pa man siya, close pa gyud siya. Siguro for 1 week. Then ang apo ni Lolo is leader siya sa Homefront Command pod siya. Is tiging siya maybe it got the worse in daw. So apo ni Lolo nasa army no? Ang iyang mga anak wala gi patawag kay automatic man na reservist man na iyang mga anak nila kay pulos man na sa naka-serve sa ilang sundalo. So far ang gipatawag man nila karon is kanang mga nasa pilot or kamao sa mga mo ilang gipakuan sa defense system. So far ang mga uban nga mga nasa mga underground or mga sa ground level la wala. Okay. So ang katong gi-recall nila itawag o balik mga reservist kadtong mga civilians na pero ang imong trabaho kaniadto piloto ka mo nang nabalik og serve ron. Sa kadaghang mga nasod nga pwede nimong adtuan nga diha man ka sa Israel nga kining Israel nindot ni nga country but kuyaw-kuyaw pud kay kanunay mang hulgaon o gira. Kuan is kung atong basihan lang siguro sa trabaho okay siya tapos sa sweldo mas okay gid siya ug hindi ka mag-ipon. Pero kung sa health or sa imong kuan diri lisod gid kaayo pero mas gipili namo diri kay mo may naga-provide sa among pamilya. Ug makaipon why not mauli na sa Pilipinas or mag-cross country. Okay. Nya at least kuan po mo diha naa mo sa lugar gyud. Unsa may imong relihiyon? Katoliko ka or lahi kag kuan tinuohan? Oo. Katoliko. So at least nakakuan ka sa mga lugar din ha katong diha na taong Ginoo sa dapitong Calvary sa dapitong mga kuan no? Mga lugar nga naa diha unang anhaunon gyud daghang mga Pinoy. Oo. Kanang Israel mo na ni country nga imong nakatrabahoan abroad or nakatrabaho na ka sa laing mga countries pod? First time now diri as a OFW diri diretso dai kog Israel. Okay. So maayo noon no. So kamo lang duhan Lolo sa balay pero kanang iyang mga anak mo bisita po niya. Unsa man ka kuan? How often nga mo bisita iyang mga anak? Karon wala mo bisita yung anak kasi siyempre nahadlok pud to. Kay lisod man diri kay wala man may bomb shelter gyud diri sa balay. So sila pong gisave ilang kaugalingon basta mo chat pa sila na ako mangumusta na dapat mo tago ako mag-alarm, dapat dili magpakampante. Was na mo ingon nga si Lolo. Sir. Wala kayo usahay man gud sir kanang tungod sa kakapoy labi nagpilaw na murag pilion na lang gani mo usahay nga matug na lang ka, magampo na lang ka nga dili ka maigan bisa mag-alarm na imong cellphone nya kapoy naman kay ka. So night times nga inana ba. So tungod sa kakapoy, sige na lang, wala gini. Ampo lang ta nga di lang kita magkuan naanad lang sad. Niadtong adlawng Sabado kay kanang mga Israeli adlawng Sabado adlawng igpapahulay na nila. Mao nang panahon ng tingsimba, mao nang panahon nga kuan. So mo magdahom pod kamo mismo nga mga civilian, so mo magdahom nga dunay gira anang adlaw. Nag-abiso naman sila 3 days before na magkagira pero wala nila gi-iksa kung unsang adlaw. Din adto nga time is sayo pa lang sa buntag nag-extreme alert na sila or gipa-try nila tala ng buong Israel sa mga alarm, mga siren, kung mugana ilang mga siren. So after adto na lubatan mi adto kay alas 7 sa buntag nagmata mi nga nag-alarm na tanan pagtuna mong nanay mga missile, mananay mga ballistic missile. So after 1 hour nag-alarm na ngadto na gyud ang daghan kayong mga ballistic missile gisend. Padong diri sa Israel. So at least doon na day kuan to abisuhan mo 3 days before nakapangumpra ng daan unya gipaalarm nila kung mo tingog ba tanan alarm sila mo gi-practice mo daan. Gi-practice daan. During that time sad ang up sad adto is nagloko so lisod kaayo kay
ang uban wala mo gana, ang uban mingana. So nagrely ra pud mi about sa apps sa cellphone. Kay ug mo sirin man gud na usay nga magsirin siya nya dili magsirin sa cellphone, dili mag-notice sa cellphone sulsud ka. Mm. Oo. So ug imo magkumparar mas kuyaw tong gira sa Hamas versus Israel kontra sa gira karon Israel versus Iran. Pare-pareho ra sila. Pare-pareho ra. Pero oo, para sa ako pare-pareho ra sila pero mas kung para sa ako akong mas delikado ang katog yung kanang tong gira sa Hamas kay mosulod ng terorista sa balay. Yang kaning sa ballistic missiles makadagan pa man ka makatago. Unya ang ato mga sundalo po sa Israel karon kasagaran nga na nagamit do nila ang mga Air Force lang, Air Force, no? Oo, Ang pero mga- uban po dapon nagkuan kay once magkagubot sa taas po so ang uban anang mga terorista po naganamanam na po na sila sa ngari sa mga kuan nagpasibil-sibilya ng ubang mga terorista so lisod mo nang gipayuhan gyud ng mga tao nga dili gyud magsiglaag dili mga to sa kuan nga mga lugar like mga places na mga like mga Arab or anything na kuan kay wala ta kay bawo na angad today ang mga kuan mga terorista nya mukalit na sila gira ba mo patay ba dayon. Niadtong pag-attack sa Israel ug US dito sa Iran alas 9:27 tos buntag dito sa kananaang Iran. Mga unsang orasa naka-retaliate or nibawas ang Iran? Kana nabantayan ninyo nibawas ang Iran dito sa Israel. Ang unang bomba sa Iran padong sa Israel, unang missile, ballistic missile from Iran to Israel, mga unsang orasa ka na nang Sabado? Kay nag-alarm is 7 gipatry ang alarm dila alas 8 alas 9 nanay mga missile gikan. Dayon. Sa gabi Mga na? 10. Dili sa buntag. Sa Sa buntag. buntag na hantod naggabi Hantod nagkadlawon. So kanang way adlaw undang, Sabado, way undang alarm. pagsugod og attack yun, pagsugod sa gira anang adlaw Sabado, diha ra mo sa bomb shelter tibok adlaw. Yes, nasa bomb shelter kami nagtambay. Oh, okay. Mugawas lang mi mga pila ka minuto like mukaon, maligo bis kadiyot, mag-CR. So mga paspas ra kaayo. Tapos pag alarm na po dagan na po, tago na po. Oh, napoy uban nga mga hadlok na gyud di na mo gawas ana sa bomb shelter na tago pirmi. Actually ang uban ako mga friend nga tunan nga tuog sa mga like dagko nga mga building like mga central buses na underground ngadto na nga to magdalag habol, magdalag unlan. Dito na matug sila for the whole night. Para Okay. safety. At least safety ang to sa underground, no? Mm. Ano Okay. sad sir? Alarm na pod. Oh, karon alarm na pod. Balik na pod mo sa bomb shelter. Sige, dagan sa dito, dagan sa. Ton alarm na pod oh. Sus Ginoo ko. Sige, balik sa dito. Basta mo alarm gani, balik sa dagan from shelter day. Mani kuyaw dito no. Sige, padayon na sa imat. Gusto niyo interviewin yung kaibigan ko? Sige, pwede. Ala, kusog-kusog kayong alarm oh. Hello. Hi. Good morning. Oh, Attorney Rufil Banyok ni. Oh. Sa balita. Oo, sa balita. Interviewin ka na kamusta? Oh, kumusta diha? Kumusta kayo diyan? Kumusta? Okay naman po. Nasa bomb shelter po kami. Oh, okay. So, sige. Ano pangalan mo? Si Attorney Rufil Banyok ko dito sa Cebu, sa DYHP radio station. Sa akin po. Okay. Taga saan kayo dito sa Pilipinas? Sa Luzon po ako, Nueva Ecija. Philippines. Ah. From the Philippines. Oo. Interview. Hello. Hello. This is my employer po. Yeah, hello. Hello, how are you? Yeah, I'm good. And how are you? Hello. Oh, very, very good. You're most welcome. Yeah. So, how's the experience there? No problem. Everything under control. Oh, okay. Are you not See being... you. Bye-bye. Yeah, okay. Sige. O to mga higala. So, mo to yung employer. So,
Ay, Kumusta? Ay, ito po si Matt. Yan. Sige. Sige, Matt. Matt, mo tawag limig balik, Matt. Unya, taon, Matt. Mo tawag limig balik Sige, niyo, sir. taon. Ibalik lang na mo, ha? Kay mag-Manila sa may kidali. Amo lang kang balikan, unya. Salamat kay Matt. Salamat, sir. Salamat, okay. May Sige, buntag. sir. Alas 7:05 na mahigala. Ito sa to'y padayon, unta, pero ni anaman mga kagalaan ang RMN 558 Manila. Ito sa ipadangat ang RMN 558 Manila niya. Balik na taon niya, mga kaigsunan. Kay, kasi may interview na tutukuban dito, day. Ito sa Bam Shelter ba? Kuyawa, no? Kanang, kuhan ba? Ang live bitaw nga, taon-taon mo kuhan na sad, mo alarm na sad, daga na sa kaki. Jesus, ginoo ko. Mura ni katong, kuhan ba? Katutuang linog bitaw dito sa kuhan kay, nga mga tuta niya, mulinog sad, iyahay lahi itong ato dito kay, mga tuog tumay ka naglinog, iyahay panggawas. Kani pong ila, inig-alarm, iyahay po panood. So na yung cellphone day, pareha ba sa kanang kita na, orange alert, ingon na dayon, nag-yellow alert, sabot na daan. Ang ila po saba ilang cellphone, ang ato nila, hindi RMC maoy mo kuan na to, mo text. Ang ila sa dito saba kay mga higala gumikan ining mo alarm na sad mga sukit paminaw por bida tandog kay sa dito gid karon. So